Giila nga si Asia's Phoenix nga si Morissette nagtinguha nga mas ilhon ang talentong tatak-bisdak pinaagi sa iyang advokasya. Inspirasyon luyo sa bag-ong single nga ihilak lang na iyang gipaambit. Ani report. Pipila lang kini sa mga single nga mitatak sa industriya sa musika dinhi sa Pilipinas. Dili lang sa Asya, apan niabot na ang tingog sa nag-inusarang Asia's Phoenix nga si Morissette sa tibuok kalibutan. Apan nasayod ba ka kapuso nga usa ka proud born and raised Cebuana ug proud Bisaya si Morissette? Gani ning bag-o lang, gipasigarbo niya ang bagong single nga Ihilak Lang Na ubo sa Underdog Music Philippines. Ayun, I'm just very, very happy that these collaborations are finally coming together and we'll be able to push for Bisaya music together. Sumala niya, pinaagi sa iyang talento sa pag-awit. Tinguha niya nga maila ang talentong tatak Bisaya sa tibuok kalibutan. And so I'm proud to be able to share that with everyone. Share na yung mga bisdak, mga hardworking yan. Sulod sa 15 ka tuig sa music industry, giangko ni Morissette nga ubay-ubay usab nga mga problema ang mihagit sa iyang singing career. Matod niya, #relate much siya sa matag lyrics sa iyang bag-ong single nga gipromote karon, ang Ihilak Lang Na. Daghan pa ang angay atangan kang Morissette karong tuig 2025. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.